Hello guys. Ngayong adlaw dyan sa inyo. Buhat kong video kung sa maligo ang gwapo guys. See you guys maligo sa ako. A few moments later. Nala ko siya guys. Maligo na ako. First step. Ngayon guys. Dia main aja kabel. Kan ini buat kabel. Junior. Anak mana junior. Benar kan? Ano ba guys? Anak yung bagkuhan. Bagkuhan din nila ang bagkuhan. Sabon ang nila guys. Mga 1 hour guys. Okay, paglan ako mata. Okay. Baso na talaga may ito. Sampol guys. Una ito nabalik.
lawas, katuwaan. Matangtang yung mga gagawa ka. Woo! Ano ang itong buhok ko? Ano nga natin? Ako ba ba? Ito lang mo dyan mga girls. Hindi lang ha. Tuko!